Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari, si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita magkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo, ang iyang panagpaparalipod maanaa unta kaninyo. Anasa kaninyo. Mga igsuon kong nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diya sa imahe ni Senyor Santo Niño nga gidala sa atong katingalahan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupud-an agig timaan sa iyang dusnong panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa pagmasulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Kitang tanan, nagakupisala ko sa Dios makagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nakalapas ako dako yamot sa nahuna sa pulong sa buhat. Ug sala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya nga tos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Diyos na mahal, nakagawa
Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhon tanamo nga Dios ang imong buktong anak, bisan diya sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon tanamo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamanan, bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganting ang gisad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo ng imong anak, nga buyog ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon dito sa Silo, mitindog si Ana. Si Eli ang pari, naglingkod dool sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guula ni Ana og nagampo siya sa Ginoo, og naghilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, O Ginoo nga labing gamhanan, kuntagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, og hinumduman mo ako og hatagan mo akog anak nga lalaki. Ihalad ko siya kanimo, aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi, og dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang baba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot, ug wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Ana, ug giingnan niya siya, Kanusa ka man huwasi sa imong kahubog, ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog, apan may gikagulan ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babay ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubo.
Unya mitubag si Eli. Ayaw na kaguol. Hatagan ka unta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon siya, hinaot unta nga kahimutan mo kining imong sulugoon. Unya milakaw si Ana ug mikaon, ug wala na siya magsubo. Unya mibangon sila sa iyo sa buntag, ug misimba sa Ginoo, ug namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawas si Elkana kang Ana, ug ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya og nanganak og lalaki, og ginganlan niyag Samuel. Kay kining bataa, iyamang gipangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios, akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang mga panas sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakus o kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nabuhong sa inagaw. Ang langday nga sawa ng anak ug pito ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw. Ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi, nagabanlo siya ngadto sa kahiladman, ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus, nagahimo sa dato. Siya nagahimo pagpaubos, ug siya usab ang nagabayaw.
gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa basurahan iyang giisa ang kabus, aron pagpanglingkod kanila uban sa mga hamili ug paghimo ug mahimayaong trono sa ilang kapiling. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang ginumana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni Unya miabot sila sa lungsod nga Capernaum ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsa imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo?"
Nakaila ako nga ikaw mawang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom, ug gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa, ang balita mahitungod kang Jesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Hi! Hello, hello! Ay, unsa goy hi. Mga igsoon ko da ni Kristo maing kadlawon kanatong tanan. May mo ba nga yung kilid-kilid inyong ingnon palihog ayaw pagduka-duka kay kung magduka-duka ka trabaho na sa yawa. Sige, inay kilid. Ay tanaw na ako, ali man tanaw hinuon na ako, kanis kilid. Sige. Kinsa may nakakita nato og yawa? Wa? Basig imong kilid, mauna na. Bitaw komedya. Mga igsuon, sa Ebanghelyo karong adlaw, nagpamatuod gayod ang usa ka realidad, ang presensya sa yawa. Napamudiha? Hello? Unya, napaggilain ang yawa nakailas sa Ginoo. Katapusan, ang yawa mituman pa, mibuhat pa sa gisugo sa Ginoo diha kaniya. May pa ang yawa, mutuman pa, mubuhat pa. Ang tao ba mo? Di. Parihas ta. Kamo og ako, sa kadaghan nga panahon, wa gyud ta mutuman, unsay ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hello? Ay, salamat, kusog-kusog pagtubag. Mga igsoon, tanang mga maayong butang, maura gayoy nagikan sa Ginoo. Ang dili maayo nga mga butang, ang dili maayo nga panghitabo sa tibuok kalibutan, sa atong nasod, sa atong pamilya, sa atong kaugalingon, bisan manggani ang sakit, dili na nagikan kang Senyor Santo Niño. Kay all good things come from God. Because, ano man, God is good all the time. Ay, salamat. Nakaamgo. Mga igsoon, nganong gitugutan man ni sa Ginoo, ang dili maayo nga panghitabo sa nasod, gubat diri, gubat didto, sa kalibutan, bisan gani mismo sa atong pamilya, nganong gitugutan man ni nga mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi mismo. Aron kitang tao makaamgo ug makahatod nato sa tinuoray nga kausaban sa atong kinabuhi nga mahimo tang maayong mga tao. Kay si Senyor Santo Niño
Iya ginang gusto, iya ginang kabubuton, nga sa kanunay mahiusa ta niya. Aron, mahiusa usab. Mututok yun ko sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Na ba may pamilya? Wa? Yes. Lagi tayo pamilya. Apan, kamusta naman ang atong pamilya? Naghiusa ba? Si Senyor Santo Niño, balikon ako, gusto yung maghiusa ta niya. Kaya nga naman, diha sa gugma ni Senyor Santo Niño, makalabang ta, makalatas ta sa atong tawhanon nga gugma. Unsa may kinaiya sa atong tawhanon nga gugma? Musugot ta og sa dili, sugot na lang aron madali. Ang atong tawhanon nga gugma, hakog. Higugmaon ti ka, basta imo sa kong. Hello? Kang Senyor Santo Niño nga gugma, dili hakog. Maoy makapahiusa sa pamilya. Tuguti ko sa pagpaambit sa kong kasinitian ni ining ni Senyor Santo Niño. Musugot mo og sa dili. Ako may gayaw-yaw diri. Ako mga ginikanan taga Lubok, Bohol. Nakasiguro ko daghang taga Bohol diri. May migrate sila 1952 dinhi sa syudad sa Sugbo. Nataw ko 1953. Pagka 1960, elementary ko. Pagka 1966, first year high school, seminarista. Pagka 1968, gi-expelled ko sa seminaryo. Naabay estudyante o buutan, i-expelled ka? Yes. Gi-expelled ko, gipagawas ko sa seminaryo 1968. Pagka 1970, mikuha ko, tuon ko mechanical engineering. Kaluoy sa Ginoo, nakahuman ko, magna. Wow! Hapit mo magna 9 years. Nga naman, akong gihuman ang mechanical engineering, 7 years, 8 summers, and 1 semester. Wow! Pagka 1988, human sa 20 katuig, bagdoy-bagdoy sa kalibutan, mibalik ko sulod sa seminaryo. Pintaha, pilay akong edad. Kamunasan, aron maggamit anyong utok diha. 1988, tinuod, hapit, digyod, magna. Magna 9 years ko sulod sa seminaryo. Kay sa tuig 1997, giorinahan ko sa kong pagkapari. Dako kay ko pasalamat ni Senyor Santo Niño. Kay nganuman, akong namataan 1960 ang akong mga ginikanan magpista gyud sa Senyor Santo Niño sa balay. Nakatukod sila balay diha sa Jones. Hello. Ay, salamat. Nakahuman ko sa akong pagtuon, bisan sa mechanical engineering, bisan sa akong pagkapari, ug hantod karon, kaluoy sa Ginoo, ulitaw lang gihapon. Tungod ni Senyor Santo Niño. Muna, hantod karon, bisang nangamatay na,
ang akong mga ginikanan, akong gipadayon ang pagsaulog sa piyesta ni Senyor Santo Niño sa balay nila. Di ko maangkon, ako ginambalay, kailam lang hinaguan. Taga-Bohol, mamista. Pero di lang ko budapit ninyo, kay perting daghana ninyo. Bisang mangganig pandemic time, akong gipadayon, pero ang mga sudan, ako na lang gipahatod sa among mga silingan. Muna mga igsuon, nindot kayo, pagpadayon gid mo sa pagdebosyon kang Senyor Santo Niño. Apan, kinahanglan, ubanan nato sa pagpaningkamot, sa pagtuman, sa gisugo sa Ginoo, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Aron, mahiusata niya, unya ang iyang Diyos nun nga gugma, atong ihatod, diya sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, aron sa kanunay, maghiusa ang banay. Katapusang last, na ay lubina ni Senyor Santo Niño matag Biyernes, nga makahatag na tupod o kadasi. Kinsa may way problema sa kinabuhi karong taknaa. Namoy problema, wa. Namoy makalisdanan, wa. Namoy pagsulay, wa. Pero kung ang inyong problema, ang atong hitsura, atong naong, wa na na'y kasulbaran, bitaw mga igsuon, balik ko na ko, matagdubina na to, sa matag Biyernes ni Senyor Santo Niño, na ay mga pulong, nga sama kaninyo kanako makadasig. Pangayo, o makadawat kamo. Pangita, o makakaplag kamo. Pagtuktok, o ablihan kamo. Senyor Santo Niño, palihog, kaluy kami tanan. Among mahal nga Birhen Maria, ug Senyor San Jose, mga anghel, mga santo sa langit, palihog, iampo ninyo kaming tanan kanunay, ilabi na sa mong tagsa ka mga sakop sa mong pamilya o panimalay. Amen. Manindog pa rin. Si Kristo miyani aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala o ni Satanas. Isip katawhan nga nalingkawas pinaagi sa grasya ni Jesucristo, simbahon nato ang Dios sa walay kahadlok o paghalad o mga pagampo nga angayan sa iyang pagpaminaw. Diya sa kalinaw magampo kita. Senyor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagpakigbatok sa kangitngit, sa dautan, pinaagi sa kahayag sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maningkamot sa pagpalambo sa katarong, ug magmadasigon sa pagwagtang sa madautan, nga makaguba sa katilingban ug sa mga pamilya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kamatuoran may tungod sa mga samad sa sala, sa mga hulga sa yawa, ug sa magkalingkawas nga grasya sa Dios, magdasig unta kanato alang sa pagbangon gikan sa atong mga sala, sa pagampo sa kanunay, ug sa dili pag-uyon sa mga tintal sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga ministeryo alang sa spiritual liberation o sa eksorsismo dili mahimong hinungdan sa kahadlok, kundili mahimong rason sa pagmaya sa makalingkawas nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelyoso, labi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw alang dong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga ayo sa ilang pisikal o espirituhanon nga mga kaluyahon, magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mga nangamatay, makakaplag og kalinaw nga walay katapusan diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka berhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang akong mga kasaypanan o aayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagkadali-hili sa basura dito sa binaliw, nga mahatagan unta sila sa inabang nga ilang gikinahanglan o nga ang mga namatay makabaton sa pahulayong dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Manggigad pa rin. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron nga ako gayon inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan. O Diyos sa mga man, uban sa masadya nga mga kasing-kasing o sa buhay nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo, himo ang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing,
tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan. Ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nga na sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang langani sa ngalan sa Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw ug Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Padala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Salamat kanimo mipika sumyatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Tuwata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Salamat kanyo pag-usab. Mihatag din nga to siya mga tinun-an og miingon, tuwata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis kung dugo sa bawang tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan, ningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang umolagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malauman nga mabanhaw sila, gang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinubuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kaniyong kagawom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitulo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug gustisya ang among katilingban, mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaamon sa pagbalik sa among Hari, Dios nga manluluwas nga si Jesucristo. Ang kahon ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kristo rin yung kasi mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga mo mga sala, kuli ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ipakita ang atong pag-inig sa unay. Sa Kini mao si Jesucristo ang Ginoo gayud nga sa kanunay nahigugma pag-ayo kanatong tanan. Siya usab ang kordero sa Dios nga nagawangtang sala sa kalibutan bulahan nagidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos sa mga mahal nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño gyang anak ni Maria nga Berren. Mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Jesucristo among Ginoo.
Magampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus, matami suyamot, Diyos o Ginoo ko nga mahigugmaon, matungod sa iyong pagigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o anak sa usa ka Birhen. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang ako mga kasaypanan, o kaayo mawalay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kagahinan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa lakong pagpaubos, nagadayeg ug nagampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko ni ining novena. Kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikaunong nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga halangdong o yamot, hari sa mga hari, o Ginoo sa nga tanan, nga naghari sa mga kasing-kasing, nga mapaobsanon, naglahod ug nagasimba ako kanimo, uban sa katiliwan sa mga dominasyones, nga nagtuman sa imong Diyos nga pagbuot, nangamuyo ako kanimo, nga maghari ka sa tanang mga katawhan, ug nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha, nga hiambita namo ang imong santos nga grasya, aron sa pagdaig namo kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pag-ampo ug mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita. O Jesus nga matami suyamot, Senyor Santo Niño, tuguran nga matuod sa pagigugma, nagluhod ako, nagasimba karon sa imong kamahalan, o nagaampo kanimo, mahitugot mo ang panagdait, paniuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o ang mga sismatikos, aron makaila o nagisimba sila sa imong pagka-Diyos. Hinaot paunta na managbalik kanimo ang mga makasasala na mahinulsulon. Papahulayon mo ang makalag sa purgatorio sa makasakit nila o tagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa pagimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon o sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug may niton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa kadlawon, misa novena niining ikaunom nga adlaw sa nobenaryo. Sa Mass ug Pilgrim sponsors, praying communities, Glorist of the Day, choir nga mao ang SMA Toburan Choir, tanang volunteers,
ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan masibang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar ni ining misa karon. Ato silang tagaan sa masibang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider og homilist. Siya mao ang team member sa Alliance of Two Hearts Parish Banawa, Cebu City. Si Reverend Father Miguelito T. Fortes. Laing masibak pakpak alang kaniya. Ug labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño. Ato siyang dayon sa pinakamasibang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masibang pakpak ka Senyor Santo Niño. Dagang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kaymanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ay mong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Binisuni kining mga kaymanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdon nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaw sa kanimo. Iduko palihog inyong mga ulo ug atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa tong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon ta niya ang atong mga batan-on o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug ang panalangin kaninyo nga ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansayon ang inyong pagtuo hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makapahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Dagang salamat ug maayong buntag sa tanan.